I'm going payaw. I'm go. Let's go. Party party. Oh payaw guys, larga rawing roto tao guys. Ito lang. Larga guys. Larga guys. Sa gikan sa Dios. O gikan sa Dios nga amahan nga nas langit. Pasabot tanan nga panalangin na turon payaw mga anak tanan nga maayong gasa gikan sa Ginoo. Dapat atong pasalamatan ang Ginoo, atong pasalamatan siya nga nihatag ani o gamit katong mga tao nga ni-invest. Ato sila mga instrumento to sila nga nihatag sila, ni-invest sila, gihatagan sila una-una sa Ginoo nga mo-invest sila kay gusto ang Ginoo mo panalangin atong tanan nila o kita. Pero atong hunaon, ano na ibutang sa hunahuna nga ang Dios mo ay hinungdan ngano nga napanalangin tanan gamit ang mga tao nga ni-invest. Ang atong part is di ta makalimot nila. Ingon nga mga ni-invest sila ang kwarta gihatag sa Ginoo ngadto nila og ngani nato nang kapanalangin ta. Di ato kalimtan sila. Di pa sila mo ani panalitan natay mga kuha, di ta kalimot hatag nila. Oliver, Dennis, Gamal, Jerome, anong luloy. Makita ta nila natay kuan bisag wa ta managat sa ilahang payaw. Nagyatag sa Ginoo. Isig mga ginagmay sa buok, nakasugba sila ba? Ng mga tao nga nanabang nato dari. Di man sila nato mahatagan kanunay pero nay mga nato gaan sila. Bahala na to sila uban mamayaw nga di membro nato. Di sila mahatag basta kay kita giving back na to nila nga sila may gigamit sa Ginoo. But di kuan ha kanang dili ta pinugos nga mingon nga kuan. Ang priority nato is ang atong income ato sa pamilya, priority na to. Pero nung the moment nga muhatag ka, puro pagkagatanom. Hello guys. Ligsa na ba yun ang kaniyo? Asa? Easy. Labog sa ko. Aratado pa ka po, marang pagkasiwan, pahak. Daman nalubing ang inyong PC ni pedangan. Pagdaham sa duga mo kanduga andar. Ano siya ging amura mag di pa igo tong sa kapayawa na. Ato tong mga anak na. Taklo man to. Nga raman tugi sa dan. Dako po ito ka PC bay. Di mo rin ni. Maor ba ni? Ano ni betidus. Di dako man to sa nga bangka taas. Dengar na. Nagamay naman eh. Dito ko taklog tanan. Ibo ra joy. PC ni ko ta ng isa to. Bumbong. Di para na ibabaw na, di ba? Papanggapit na. Let's wargoy kuha. Tulo ra ka mamsa guys. Dalo ko mamsa. Guys, muunod to guys. Pikas kayo magbugat pero pikas rin rin. Pikas tao. Di gana dyan, labungan dyan. Gaya na makuha na. Laya dag umon, asa. Asay dag umay mo angin tap sa Japon. Limbo na pula lagi kan daw, hangin. Kusirali na rin, kusira. Pero ug mubagjo magaling si Jag, tan-ang kapo sa adlaw. Hinay nga bagjo. Agon. Okay na bakal tawon. Kiray. Tugon mo. Pura po na ko good list ka. Ang sa umuna kay Ano man? pundo. Wow. Rak sa uma sana, sa uma di ko. Nabora na. Minor. Ano yung nang nawa na mag-minor? Guys. Toy, wala problema na toy, wala.
mo toy. Itarget tayo mo lang na sa 4 ni sa. Hey, good morning. Balik ni area kayaw. Wala, okay na panahon. Linaw, yung clean. Larga na guys. Oh. Ariya na. Hi guys, good morning. Ando shout out ya. Yeah. Hi guys. And oh, doon na guys. Ariya na ron. Oh, Ando. Shout out Ando. Aso itong mga volleyball ba? Guys, oh. Guys, oh. Mga maritis, shout out mga maritis. Ah. Come on. Oh. Na guys. Lamis Philippine Sea. Hindi ko, gilo. Nakabuisin. Biging guys, biging. Nah guys, yari na guys. Oh. Yan na buya guys. Isa karin mo na, isa karin mo. Merong area guys, sa buya. Bayaw sa. Area rin naman guys, oh. Merong area guys, bayaw. Guys, bayaw ito. Area na guys. Oh, dagan to guys. Merong area. Bayaw guys. Bangan hapon ha. Bangan pa may ihot ng balot. Dagan ba? Bayaw sa guys na. Oh guys. Oy, nagano pa yan guys. Dagan guys. Tanggap yung kapa ni Rio. Oh, yung president, ginawa. Guys. Bapa. Merong area guys. Bayaw to. Mahal
Salamat sa Ginoo sa hatag nga nahong guys. Basta gyud riyag payaw. Guys, hubong na guys oh. Oh. Guys, tara. Tara may kedua guys, ha. Kay Daibon. Ha? Daibon. Ako Daibon tao ha. Eh guys. Tara. Para. Guys, ikadua nga riya guys, payaw. Oh. Bandira, balik bandira. Hi guys. Sagal lagi na kayo guys. Ay, sabudo. Balan lagi. Relax na dia. Aja kak. Relax na dia. Hi guys. Hah? Man. Ya kan guys. Oh. Ikaduhang area guys. Bayaw. Ando way dagat ya. Gidagat si Ando. Wasa ma kan akaron masa na ka kay ikaw may predator to. Trainingan sa trainingan. Mga coffee boards ha. Guys. Kat out Peter. Hey guys, mana area guys, dua kapayaw. Bukas pa man, magpakailan pa man, ha? Kwarta na. Very good. Layo na kayo dito. Kedua area. Ya guys, oh. Muna ikaduang area guys. Payaw na mo, oh. Shout out ang Igo Valerio diha. Bakit ang bahaw para doon sa bahaw? Oh, doon na pambawal kasi oh. Buko sa bukong. Oh, doon na kabungbungan. Oh. Oh, kami guys oh, doon na kayo. Among kapitan. Among kapitan doon dua kabuok ta. Segundo kapitan kauban. Oh, segundo kapitan kauban. Oh, manay tag-iya sa payo guys. Di paring lumod. Kanang sa tagija sa kuan kanang gibandira gihimo. Tag-iya na pasinggan. Guys, oh. Si Bredin way. Katuusa guys, mo to si Kitrel kato. Tong pirang area kani may ikaduha mo na si Bredin. Kanang gasunod mo na si Parlumod. Among presidente kinukabuhan. Isulod na po guys kay mo pagkariya. Wala pa matugkad. Padulong pa kabiging na. Padulong kabiging na siya guys. Lajo ko dito oh. Ya kuan kanang suba. Di layo pa na dang. Ayo ke belakang dong. Ayo ke belakang dia. Kaya nalubot na. Guys. Tegad na Bredin. Nitegad na Bredin. Nitegad na Bredin kay nawa na kuan to. Nawa na grinduhan. Pinduhan na. Nitiglom na sa Bredin. Kuan. Tara guys,
Breden na, Breden. Kari ani di sukuan, kari daw. Muna yung saya payaw, Breden, katusa. Kitril to guys, so layo pa kayo. Yo. Aron taas. Aron taas ba? Ibrahan kay taas, aron taas. Mangaya na ba? Guys. Muna yung Breden guys, so jangan Breden. Set out mga people. Yes, mga people. Matkat na mga nabaghak to ang road muna. Guys, so Unpack Vlog, get out. Get out diha taga Kamiging. Dug ka na guys. Sige guys. God's willing by the grace. Ginoo na ray magapanalangin ning tanan. At guys,